Good morning! Wato sa mesa, ilan nanay? Ato mesa family house kay. Gusto sa nay makakita na sa birthday. Sa doon mikadyo, next morning na ron kay gahapon kay mikal house gahapon kay do mas undoy basketball. Manang karon may mo ato gisudag na pagkatang batang tawa nagsudag. Kaya si nanay gusto si nanay makagakus na sa ahang birthday. Kay mlarga may menjang palis for my biopsy. Larga mi. So unta ihatag sa Ginoo ang birthday prayer nga. Wala anta ni. D9 ra siya. No. Anja man ka? Asa man ka mo ato kag puti. Ato kang lula. Ato kang lula. Uy, basa ka magilang singina, be. Tanawag na ba diaper na butang? Sige, mara na. Dad inay ko sa ka-charger palihog kanang type C. Tawa nagsudok si Bibi, tama nagsudok. Tawanan kag sudok bata. Tawanan uy hala, sige ko bati karo balik arang liog. Lipay tos nanay, uli na to. Lipay tos Lula Lita. Ug si Lulo iton. Kaya usa dun mi kay ato kumamahaw alas 5 pa buntag. Alas 5 pa buntag. Madyo maning sa kay humana manig pamahaw, busog na manig isudok na manggaling. Sudok na manggaling. Uy, sad na pagkaranan. Para plain po. Luin ning gawas doy. Makalugar ka. Excited ag bata man lalita. Ansan na mong nangpi. Mato kay lalo lalita. Excited ag bata matoy lalo lalita og hangad-hangad do tanaw just langit kan langit gasigaman. Oh, nakapambayar ako kahit ra mo ko ilalula. Wa, may problema bisag wa ilis. No. Yan na, abot na mi. Iton. Itok na. Yan lagi matulog kita. Ito na kita. Ngayon na lagi taron. Ayun na lagi taron. Ay, katugon man. Uy, naghilak mas panda. Lipay, kakita na. Ay, bining baja, ngit-ngit man. Ngit-ngit si Jubay. Ay. Okay, ngit-ngit man. Ano bang ngit-ngit man? Good morning. Good morning. Happy birthday. Salamat. Amin pa, amin na Naila. Kumaanan sila si Amin. Sultan. Larga na ba minsan palis? Nagsudok na eh. Ayan na, salamat yan. Hindi mo kong kantahan. Kantahin nila. Kantahin ko lang. Salamat yan. Iton. Si Iton. Size pa. Niabot na mo ang Tanta dali dah. Bawag para makazukos dagli mi mo kare ko hadang. Yan, nalipas na na. Kaludyos na na. Ngano nagkaluja ka na Lolalita? Maning laag sila. Maglantan ko kay gilantan mas dalton. Nagilantan. Hinantan nila ko sa deputy. Di kon ako kana nagpinta. Nagsimbo. Pinta na para sa Pinta ang tawag. Dalton! Kisa ni magana Happy birthday sa imong nanay, Dalton! Salamat. Hindi na lang. Ilak ka ron. Huwag ka na sabi ng dati ang lula. Huwag ka na hilula. Gumingaw ka na ho. Ay, di alam mo. Kaya naglanig singot. Mias kamuti, oy. Kanta ni John. Mahaw ta. Lami ka sa kamuti. Bisa mo kamuti, Nay? Di man. Dapat lang sinabaw nga pork. Kamuti gahapon abili. Ay, sinabaw nga pork, pero kamuti rin aho. Kasi man yung plato. Ayun. 3 hour. Kana. May sabaw, oy.
Uy, lami jud day ka adto nay. Iba talaga ang lutong nanay. Ya jud lutong nanay. Uy. Nga pagkamot, tinapay red right. Gatas magpasuso. Dis ama day ka tay pag anak na nga. Hindi, ito na ako. Basta naman kabata nga awa ko rin niya anak. Pag anak ni mo yan, nga wala kajugahan ni hangtod. O, ano? Minupos na. Nabulog ako. Pag minupos ni day ko. Ano sa walang bulog ako. Mo day abnormal ko nay. Ha? Mo day abnormal ko. Ha? Hang join taos na na nga para hiun ko buntag sa jo kay bawa mo mularga kog tagbilaran in kapalis kay magpabayopsi na. Ingaw sila na baka nangingan ni mga an may mag-istorya basta tay pag anak ko no nahawa ko no kumuhilak. Gakatawa man hinuon ko no ko gapitak-pitak dito ko no ko sup-sup sa tudlo. Si mother kay nag-uo kay wa ko no ko ni jam handa pag birthday na. Naanad manis na nay nga og mag-birthday ko sa unay jam kong handaan bisan pa og udong ra og sardinas. Pero katong dako na ko nanarbaho na ko nakasabot na just ang kinaija nga di ka jud ganahan maghanda-handa og birthday na. Kas mga niaging tuig katong bago pa ko nag-vlog naghanda jud ko kay daghana mo koy manghatag jama uwa mapukog din ang adawaton. Pero katong nakasweldo na ko siyo jo bahan na jud silang gibalibaran nan jang giingnan nga adyo na makahatag na ihatag na ra man sa mga makaluluoy jud ka adyo kay okay ra man ko ugwa ko mahanda sa birthday. Sa gahalaman injo kong idugang sa inyong pagampo. Mas bugat maning pagampo kaysa sa handa-handa. Pero Pilipino tradisyon man laging naanad maghanda agad sa birthday. Makalipay gud pud nang maghanda-handa tag natay birthday pero karon magud napo ko gyud tubang bitaw nga mas kinahanglang unahon. Puho na siguro ko maghanda og kanang 50 na ihang edad ana na siguro ko maglitson kay wa pa mo ko kasuwag naglitson-litson ko sang birthday. Kaya pareho lagi mig utok ni undoy kay mao man po ijahang prinsipyo. Lami ka jug mangga. Sa kaning aysa. Datos po po na, alas ka po rin. Airline mo lagi nang gigagitagan bag mulabay palit man ka ko. Matugay ka nawa, agdagang bulig-bulig dito sa mubo. Gilding panguha. Nay, buras na pag-iring. Buras na galing po. Uy, ginuo ko. Yung magtubig. Tagay naman po. Pag buras na, nay, kaduha na siya ng anak. Sa ang pagburas sa siyang kabuhan, kaduha. Dengan may buras una, ng anak sa pagkatinga-tinga. Katulog yung anak nakapaak lang. Wala sa tumahan. Yan, buras na pa siya. Hindi na ginaburo kasi kang tawag yung anak pa si Lon. Buras tayo kayo ko. Buras na. Nakitigan. Buras na anak yung Sakto rin dyan, aning buras na pag kay una man nagpanganak na ho. naila man na, naila. Ang anak, ilahon. Pila naman na anak nito na bildi ha. Gusto. Nagtumi mo, duha kay nga matay puno. Ha? Mamatay Wala man dyan panagot? Lingan, di ba siya kayo kung pambangado, usa ka anak ko. Ay, uy, hila man tayong pat dyan. Wa nila natin magkaroon. Lamir ba ito mga kulo? Puti ko yan. Di aslam. Damay, kailan ka? Wa po ko magdugay da aris ila nanay kay nagdali lagi po ko kay mag-andam pa po ko sa mga panadon padung tagbilaran kay magkabagood malagi mig magbiyahe lami ka jug mangga kaisa ko nun igo ra ko na mahaw da ari karon di pus nanay bitaw mag-uaw kay mingawon lagi na siya nahag di ko makauli ja ako pud mingawon ko karon ko no duha na ijang kamingawan ako si Dalton kay si Dalton magungisi naman ija malingaw naman sa kaadyo ak si Dalton gabi brabad ja pud din taon da ari hanggi anda mag diaper kay mag-ilis man ta min ang sabang natug man hinuunan alam sang gipakatug kay wala ba ni natug og sa jug gabi ja ka sa juning mata man ang alam sang gipakatug unja na nailisag mo hilak na kay iluoy man kaaso nakatug man hinuon si daring sige migsaba ag sinanay gani nagarabing lingaw kay grabe man katakatawang Dalton gikapoy buti pud kinatawa man na katug na hinuon pud Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Nana. thank you Birthday, crispy promise. pato salamat nay Cake, sirado pa man. wow good cake di puta bawal putag mga cake dan eh sinanay bawal cake Maglaos ang ta kanunay. salamat nay nay bawal ka cake no ako bawal po ko cake si Ate Ali bawal cake si Ate Ali really ini naguli ini kumana sa tang tulumanon Drut sa ka din. puhon na may importanteng lakaw bino hoy pluk pluk Nalamas Ginoo. Miss you. Kuan. Dalton. Maadun ta na Wala naman yung birthday gift si Dalton. arang kina Gift ng dati sa Ginoo. crispy pata o crispy braso Crispy pata. Ito na to. Ito na babay na lula ka babay lula amin lah min Sa mga gatas. di na ko nay tiya ba dyan nay di na busugan na amin lula amin Walang kabuutan sus. amin na lula amin lula mamin kuno sa nay kaya muli namin kaya matumik tagbilaran Ala ng TV man.
Okay, mo ato naman si Jo. Ano ba? Mauli. Pilangag na po ni Ugma. Mingaon man ko. Kasabot si Jess sa diyang Muli lula. na. Ha? Mingaon man ko nimo. Magkaroon sa gusto na ipur. Mabalik na po doon sa doon, lawin ng uli. Balik ka, balik. Para ba sila? Anira ka? Ano? Ano? Kakabot na ganyan. Oo na, amigo sila kados nanay doy, sig katakatawang nanay. Ibilin na. Na, ay ginawa ko. Halang timplagan na sur. Ladi, para mo kalingaw, ladyo ko gulian. Mula agrami dani inig mag bayupsi. Bye-bye. Amigo man sila nanay. Bye-bye. Huli niya, huli. Purma. Anira ka, anira ka. Mura magdi ka uli ang Dalton. Mura maganaang nanay dani. Ano magkang nanay? Ano na to? Bagtak ra lama pa ah. Nakakis, ras diyang adyan na nagpakis. Ha? Betul, makan babu kali gogi sa kabuan na nga. Kisam niya. Wala, kikisam niya. Sa katawang nanay. Kikisam magdang oo. Nakagwantas yan ah. Anira ka? Anira ka, Kato lang nanay ko. tigukot ni Panda. Ano ka bang? Namang iro na ni alingog mon. Kurat mo kas iro be. Tutok si Jen nanay. Ano man na? Magmaoy ni. Ala. Buyag, gadud. Awid man sang samot na. Awid. Di na mubuhing nanay. Bandal man tanay na tutay. Ini mo ban na ni luja pus tatay. Tatay po mo ajaw. Magluja. Tanata. Bye-bye. Sipat na nanay. Sipat halak-halong hilak man. Balik mo ta. Balik mo ta. Balik na naman ta. Nani, hilak man nagsigbin. May TV man. Disgrasya sa series. Padawi ko na gamay doy. Ha? Padawi gamay. Asa mi dapat toy batwan eh. Sa kuani sa sur man. Ah, batwan palagi ni. Di na. Na makay. Kamay isang kabangga na. Akatigbian na ni. Tigdan. Kamay isang kako. Arag gabaag series oy. Hanupol. Ha. Tagbilaran ubay. Ayan na pilo. Ubaya balilian. Patang i-zoom ko no. Pilo man di ay. Na arag gabaag series. No. Hala ka madula magoy pasahero daning na kuan. To pick up man. Haman. To pick up na. Pick up man nakaigo. Agay. Agabangga sila. Nara pa yung mga pasahero ah. Bag man dito na videohan. O ano? May kabangga. Tawa lang sila na may nanapit. Kato to pick up to ah. Mo to isang kabangga. To ah. Lagi. Katigbian na din eh. Panidugay. Bago pa kay murag na. So pa magkatigyan na ni episode ko. Sige na matanaw ko sa pick up. Pick up di kasi bungi pa lagi na ko pick up. Sa matangtang ang ligid. May ligid. Matangtang ang ligid. Kusog dagan ni likuon na gini. Nahuso. May ligid na huso ay kari. Asa may sa pa kari. Nag-abot sila. Murag sa just pick up to. Kurma. Bow, lamang ka kamoy analyze. Hindi, murag sa please pick up to. Tangtang sa Arang kiliran naman agsa. Kuan. Gas, school elementary. Nasa may lang gilok do. Panglukdo. Para sa eskwelahan eh. Susarang kahimos ra baka adso. Gaan ra no pod ni bisag sinako. Yan sa una. Ingin. Nakigdo-dua. Diyan yaya. Lang kagwapo. Nag-iagtod ni mo na. Sister ya. Uy, nangihi ka nagpaburot-burot sa singod. Namo ko lang sa ikotson. Ara, gidan ana sa kunlan. No. Kanahan ka na ano. Pero nalibang. Nahan ka? Nahan ka na? Nahan ka ayo. Nangaraw yung sa. Pagigim. Sinay gani si Usna hulu kumuton sige ni nganas nanay oy. Oy katogon. Good night. Sleep balik. Make up.